Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Ipailawom na sa state of national calamity ang tibuok nasod human sa pagkagupit sa bagyong Tino ug sa bagong hulga sa bagyong Uwan. Ipasang-ayan ni President Bongbong Marcos ang desisyon human sa situational briefing kauban ang gabinete ug Office of Civil Defense. Misaka na sa labaw sa kagatos ang namatay tungod sa pagpanalasa sa bagyong Tino sa Visayas ug Mindanao. Hinungdan sa padayon nga pagpangita sa dose-dose ng individual nga nawala hangtod karon. Ingon sa presidente nga mas makapaspas pa ang pagresponde o pagpagawas sa pondo kung ideklarar ang state of national calamity ang nasod. Idalom sa maong deklarasyon, ipatuman sab ang price freeze sa mga pangunang consumer goods aron malikayan ang profiteering o sobra-sobrang patong sa presyo. Kini sa mga atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uman pang mga balita o update. Amping tangtanan.